Itong mga cash donations, ang itong mga pangalan sa mga pamilya, mga anonymous donors, atong i-post. Nari mi diri karon sa may sa pangalan ni Mactan Newtown kana ba? Sana dia? Alfresco. Kana Alfresco. Alfresco. Alfresco diri sa may Mactan Newtown. So bago ra pa magpanimba, mga on sa mi karon. Karon po ko gari diri sa taga Lapu-Lapu ko. Tanawon to kung sa mga mga pagkaon nga na diri. Mga thank you. Kuha na lang, yato mo ng imnon. Lagi wata na sa kay na picture sa koy sa pagsamok di. Relax lang ka. Ng picture yan. Picture, dugar ba kayo mahuman? Ingon ba ya sa pare no kung sa imong buhaton sa isik kay ingon. Buhaton na sa imong isik kay ingon. Kumukaon, nasad ka. Okay, buhaton, madaling man si Kingon, kaon na kami. Hey! Wow, pangapak yun. Yan naman ka, buhaton tayo mo si Kingon, yung imong buhaton. Kaon mo ko. Ina pare nga. Click na! Di mo buka kabalo mo, portrait good. Nawa o, di ba? Kinanamindot na na. Awa o. Pila mo na? 190. Kaya ako sa ning kuwan. Gumon mo o, sa 18 to 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. 6. Katong tag 18, 300 no? Picture sa tang duwa. Gaya na nagkakaon na niya. Hindi kay, wala lang. Mahal kay ng unom ka buka ko na din ang kumikturan. Ang mag-inana. Unom ka pasayan niya, pila ka po? 195? 190. Gagmay ra ba kayo, no? Picture ko. 195 niya, unom ra ka po. Pila na? 275. Ha? 275. Sabihan. No, poy po ka to. Di, wala mo na klaro eh. 275 oh. Okay na eh, kaon na. Sakit mo na kung buhot. Kulay, namboy kulay. God, mahal ba yung kulay? Imagine na ng Japan, nagikan. Kulay, picture me. Kuha itong uyab eh. Ano naman? Ito, wapag yung mga uyab. Oh? Pwede na makaon? Kaon. Hawa, inana para ikaw ba din sa kabul. Gutom na. Wala ka niya. Hindi alam yung mga... Ano? Ni, pwede na makaon. Ha? Mga awan na may karoon na kalan mo. Pasayan, 275. Ano ang rakabok? Hindi na magkagmaya. Diba? O, kaon ako ha? Okay na? Hindi ka ulit. Di ba, igutom. Ikaw na din. Hindi kaya pabutan-butan sila. Sila ba ng kamera niya? Huwag kamera, hawag kayo. Basta edit na rin ha? Bantay lagi, nag-edit na ne. Wala ne. Gusto ko ng sisig yun. Nawanan, guro na. Kung saan basta kayo? Nawanan lagi. Dong, lugar lang may unahan dong ha. Sila ba ya dong? Wala. Wala. Libre na ta. Ay tayo bangga dong. Pamansan ni padulungan. Awan ni padulungan day. Mura na gyang gumana. Murag kami dong no ay padulungan. Aray! Pangapak ba? Pangapak eh. Deta. Uy, nasahag na ka! Ay, nagnaog eh. Ano ni bangga na rin eh. Lagi, yapil di ka sa akong vlog. Tuyok pa yan ang ligid yan. Tuyok ang ligid? Mura rin ako rin. Patik tuyok ram sa ko niya.
tao ang bata. Nami karon diri sa may kanang jeep, no? So nindot ani pwede ka mga mukaon diri sa sulod. Siburan din. Yeah, with driver ni siya. Ah, kulon. Oy, kulon. Yeah, hayag pa kay dire, muram tag minatay dire. Mo nang kanta karon sikat kayo kanang kanta nga buwan ba? Puting ilaw Sa lyric na una? sa ilaw Sige, uy. ng buwan. Ako'y sa'yo. Kana mo ano? Amot lang. Ato ka lang. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Wala. Ganda mo sa paningin. Huwag ka no? Uy, Oo, murag buwan. kuha mo. Kuha lagi, murag buwan. Murag buwan. Sige. Padayon na. Ito, eh. Buwan. Awa lagi, awa? Ganda Awa? sa paningin. Mo na sikat karon. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Kuha ka no? Kuha ka no? Sunod. Ganda mo sa paningin. Dawas tingong lagoy. Nakainom ko. Winter ba? Oo, nakainom ko. I-promote na yun. Nakainom ko bugnaw karon dili. Nakainom ko. Nakainom ko. Ang inom niya bugnaw sa jeeping. Ano niya? Diyan technique day para kung ikaw ka napati kag tingog. Ini kanta mo sa lyrics, sa katawan nimo. Inom sa katag bugnaw rin no? Di ka nga balik ka. Ako'y sa'yo, ikaw ay akin. Panapan! Di, nadakot, emosyon ako ba? Nadakot, ang first pa lang nga kuhan ba, marag nanay kurot gamay ito. Ako, ako'y sa'yo. Ikaw po sa ako, abog ka. Marag kabali ba? Ako ka, imo ko mo, meaning ano? Ngayon, Nasunod ha? ganda. Matian, wait. Inom lagi daan? Kantara, basa naman. Ganda mo sa paningin. Nasakang mga daan? Hey, giling ka! Madam ko yun. Balik, inom na po. Ako ngayon nag-iipa. Sana ay tabihan na. Koros, oh? Uy, inom na dapat ito kalimot. Ilalim ng puting panting. Dilaw na bra. Kuha mo sa kuha ang buwan ng tao. Wala mga taong February man ron. hilak-hilak ya, badali ka hilak ito. February man dun, kulang-kulang sa. Wala, mong gulo mo to. Ano, kana rin yung kuha ang buwan kay mila kayo. Dali ka mo hilak. Kana daw hilak nga wala luha, kana bang pagkauso ng luha ba? Murag iro nang. Uga ba? Sige na, uy, kaya nindot kayo props ko kay Jeep. Mao ni ang mga dili na ko ganahan kanang masakay ko jeep bitaw. Mao ni ang mga pipila sa mga makalabad sa ulo ba. Tanawan na ninyo. Kana. Number 1. Itawag ni nako LDR. Aliyo ko, plate eh. Ma'am, padol lang gamay ma'am, layuan ni mamay. Padol pa. Hindi man lori kag padol lang ko. Sige pa. Ha? Sigara. Mami, balik dito ko. Balik na. Sigara ang katigwang ka. Ato dito man lang. Padol na din. Sikit pa na mayo. Mo to ang gitawag na LDR tungod kay lagyo kay mong duha. Og na po yung gitawag nga LDR number 2. Tarawa ni. Go. Suklay na mo dayo. Palihog ko? Madali day, imuha ba ni plate day? Ay sig pamalihog ka diha. Imuha man ni plate kay mdawat ani pa dool diri. Palihog lang kong daghan kong buhat. Daghan kong buhat. Daghan kong dalagon. Day, imuha ba ni plate? Di ka ganahan makadawat ang plate nimo. Dali ba? Ganahan. Palihog lang ko. Sige na, go. Ay. Buyan, oy. Ko ba man mong padol-doolon? May gitukon mo eh. Yay! Nari kay plano day. Ilom day.
Ilom dahil, naman di kayo plano dahil. Klaro naman. Kanang, Number 3, haba ng hair. Aray, uy. Aray. hangin ka ay, son ka ay. Hangin, hangin. Uy, magtuyog, witik-witik. Hangin Ay, hangin ba, uy? Hangin. Yung witik-witik. Ituyog na ni mo, day. Dako juga, bakanti rito, day. Magsikik na ako. Sorry. Hangin kayo. Magsikwitik. Hawa, ba? Bukan. Magugawatan ka dito. Okay na nang mga buhok na, maglanana sa kong na. Okay na na. Nipay buhok ni mga murag bungot sa kanin. Bahok mo tayo. Number 4, matulog. Ih, sama. Day. Kung kayo tumpan. Sir, Kamu kayo tumpan. dito mo permission. Volunteer ka. Sir, Volunteer o security guard? balik ka, tigad na lang. Security guard. Number 5. Walay tarong ligo. Tabi. Sir, Aray, saan ka day? Nagkupot ramang ko day. excuse. No. No. Ano mga uir kay ka lang kupot ra ko. Ikaw kuno maguyog be. Magkasala ta diri sa guwang mo. Uy kay ka. No, aso kay do. Nari gadaog diri day. Si aso ba? More than sa gadaon. Ikaw ba? Wala ko malipay rin. Hindi ka tawa din. Ako malipay. Nagpuputra ko diri. Nainibuto. Naibumba. Ay, ni butong. Nagdagan. Magandang sa kinan. Yung mga ni butong. Naibumba dong. Kasi bumbang. Uy, bawal ba naman na magkutbuhat ang istorya nga na ni bumbang. Yan na ni buto. Pagklaro diha. Uy. Ikaw ba? Hey, maraming katawa ni mo. Number 6, kawatan. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw ng buwan, pakinggan mo ang aking sayaw. Ano yung katawa? Ano yung katawa? Ano yung katawa?